Sumoto. Nga pag-abot na mo sa balay, kay giingnan nako si mama nga na ako'y mga bisita nga mga bot inig kagabi. Ni okay raman pod si mama kay daghan paligi kaayo og sobra nga pagkaon. Gapalive rami sa video kihan samtang gihulatan silang Charlie og Alpha na mga bot. Wara po nagdugay kay naana sila. Pormado kayo silang duha. Kabalo mo anang tao nga bisan tan-awon lang nimo kay mailahan na yun nimo na humot siya. Labi na og si Charlie. Ang porma niya kay panggwapings kayo. Unya kiat kayog no. Nangutana pa si Alpha kung asa ng fakas. Nikatawa rapod yun. Yung si Alpha, nga walay lami ikaon sa balay daw. Lami ra og mandayo. Tabag si Charlie, nga bitaw. Tinuod yun na, bisan sa balay, wa pa ko kakaon sa handa karong fiestaha ba. Nitubag ko nga, ahamaday ka na ni Udto giniha. Nitubag si Charlie nga silahang Alpha. Hindi nakatawa siya. Ingan po si Alpha nga, dito bitaw na sila sa balay ganiha. Sayang kay wala mo. Nitubag ko nga, naamagod silang echo diri ganina ay. Diri sila na ni Udto, pero wala ra sila nagdugay. Daniingon si Juliet pod nga, hala, same pod sa ako og naa gani handa sa among balay. Wa gyoy lami ikaon, pero handa gani sa lain, gana kayo ay. Naingon pod si Lima, nga basin gaw na mo sa ugason inighuman niyo kaon, moang wa mo'y gana mangaon sa inyo. Then ikatawa siya. Tabag si Charlie, nga ana yun siguro. Dirite lang siya ra kay naa siya nga ting hugas. Nikatawa pod siya. Itubag ko nila nga ka very good og utok ni mo. Last na ning kaon ni mo dari sa balay ha. Dili nakakausap. Dahil ingon si Alpha nga, si Charlie di kausap. Kini pa, nga asa ni paulahi og naay handaan dere. Tubag si Charlie, syempre, tulin pa sa first. Nagsige ra jud mig pangatawa. Nagtinabangay mig andam sa lamisa o gisugdan nagpangaon. Di yun matak-o mamong baba kay bisan ka kaon, perti lang gihapong gara sa istorya. Iyahay rag sungog. Si mama kay usahay mo agi didto nga magkatawa na lang god nga maminaw sa mua. Humagpangaon, nanabang pa na sila sa kuaw kipos. Hugasan unta nako pero giingnan kong mama nga siya na lang lagi daw. Og ipaatubang na lang sa ako ang mga bisita. Naman po nooy gisuhulan si mama nga dishwasher sa adlawan maong di ra kayo siya hago. Sumoto nga dito na may gatambay sa gawas sa may video kihan. Samtang kakaon og dessert. Wag yapoy kahumanan among kinantahay sa maging adlaw, maong gaiyahay migpili og kanta. Isa sa pinaka-paboritong kantahon namong magbarkada kay ang Sini-Sine by Missing Philemon. Ug kana na gani ang music ang mo play kay naa pa mi papiyong-piyong og taas kamay bitaw. Ang sunod ni kanta kay si Charlie. Kanta to ni Francis M. iyahang gikanta. Grabe yun ang pabilib niya ato kay feel kaayo ang music na pina Francis M. yun ang bana. O kung chorus na gani, apil na dayon mi og kanta tanan. Sure good ko nga na in love na yun si Juliet ato kay Charlie. Bisan gani ako kay gina-feel pud nako og mokanta na siya. Pero nga akong reaction o ginaistorya siya ha, kay pamati yun kaayo. Wag yun nako ginapakita sa tanan nga nako'y pagbati kay Charlie. Mga alas 7:30 na to samtang bibo kay misagawas. Niabot na si Echo nga nagmotor. Natingala ko kung nganong siya ra. Pero ingon siya nga tuad daw sa ilahang kauban ang iyahang mga teammates. Nanangit ko sa ilahan na biyaan usa kay ubanan ako si Echo sa sulod. Pero na sa Echo nga dessert lang daw iyaha kay busog pa pud daw siya. Gikuhaan na lang nako siyag pagkaon og didto na mi sa gawas nagtambay pod. Dili hilig mo kanta sa Echo. Kabalo gyud siya pero dili lang hilig mo gunit og may. Paguman sa kanta ni Lima, ni kanta na si Charlie na pod og sunod. Yung si Charlie, nga destiny ang next. Do it.
Si Juliet iyahang giagni. Nitubag po si Juliet nga di man kay ko kabaloy, mayabag ko. Nitubag po si Alpha nga si Shara, kaya kayo na niya, kamoy duet. Ako pa yun. Kabalo mo na si Alpha nga nagkanta ko sa eskwelahan og ing ana nga kanta. Pero nitubag ko nga dili ko eh. Pero nitubag si Alpha nga sige na Shara, kuha kayo na nimo. Basta kani si Alpha na gani ang mo istorya, di yun ka undangan og di ka mosugot ane. Pero naningkamot jud ko nga dili ko makakanta. Maong giagni na sad nakog balik si Juliet. Pero dili po jud mo kanta si Juliet kay mayabag lagi daw siya. Unya kani si Alpha, gasige lang po jud og pamugos. Munang wala jud ko nabuhat, kundi ako jud ang nakakanta. Ako pa diyong giinan si Charlie nga mauna kay kini pagyod ang gituyuan og hulog. Mao jud na yaw-yaw nako kay Charlie nga nikatawar siya. Nagduol jud mi ani ni Charlie kay pasahay lagi mi og mic. Kay isa ra man ang mic. Hambot oy. Gikulbaan naman noon kog maayo. First time tong makaduet nako si Charlie ko. Nakaduet naman ko og mga laki pag high school kanang naay intermission numbers, pero si Charlie manggod kay crush biya nako. Basin ma-carried away ko pa. Ay gata lagi. Basin ibuhos nako akong emosyon sa kanta. Pag intro pa lang nako, syempre pinahawod yun para dili mauwawan. Si Lima og si Alpha ang gikili. Pagbalos pa ni Charlie nga pinahawod pod, nawa na yun si Lima. Wa na nahimuyo. Ningon pa si Lima, nga huy, kabagay ninyo magduet. Mangita pa kog kanta. Kantahan ninyo. Nisinyas ko nga dili naligi. Pero nagdali-dali yun na siya og okay sa songbook og gisunod og hulog ang Everyday I Love You og The Gift. Nga nag-flash siya screen pag-type niya. Focus yun ni Charlie sa kanta og nagbalsanay lagi. Mura po may nag-intermission yun nga naay mga audience nga naminaw kay way bagay o wapoy hunungay hangtod di yun mahuman ang kanta. Grabe nilang pamakpak paghuman. Ni thumbs up pod na si Echo sa kuha. Ningon na pod si Lima nga huy, namdi mo'y tinaguang chemistry duha. Kanindot paminawon. Nitubag si Juliet nga ikaw Shara ba? Naman din ning nice na song na bagay kay sa Muntingo. Puro semi-rock ray mo ang gikanta tong niagi. Ningon po si Alpha, ngawa, kuha kayo ninyo no. Ug pagkataod-taod lang, nga ni-play na pod ang Everyday I Love You. Kami yapong duha ni Charlie, nasundan pod sa The Gift. Sa sunod-sunod na tulo ka kanta, murag na ako'y realization. Dili na nako matago akong feeling sa mga pag-duet ng mga love songs. Ambot lang pod pero naapod ko'y napansin kay Charlie. Nga kada words na iyang gibuhian kay naay meaning. Nga kanay ganing dili lang kay mao ang lyrics, kung dili mao pod iyang ginafeel. Di ko sure ato kung sakto ba akong perception pero inigtan-aw bitaw niya sa kuha. Kay murag naagyoy something. Kabalo ko nga dili gyud unta dapat. Kay naaligi silang Echo ug Juliet sa mong doon. Ug nagtan-aw pod sa mo. Pero kana bitaw ma-feel nako nga napoy feeling si Charlie nako. Pero gina-resist lang pod niya. Di pa gyud to short tanan akong thoughts or siguro nadalara ko sa kanta o gi-applyan ra pod ni Charlie gyud og feelings ang kanta. Pero basta lahi ang dating sa kuha. Paghuman na sa duha ka kanta, namalik nami sa tapad sa mga partners. Sa Lima kay saba gihapon kaayo og sige ingon nga padugangan pa. Kay giganahan lagi siya paminaw namo. Pero ni balibad naming Charlie. Kadugayan kay nakadesisyon nami nga mangadto sa court kay sure mi nga daghan ng tao sulod. Kay last nang padisco naman to sa mong fiestahan. Gibili na lang ni Echo iyang motor sa mong balay para safety ra og namaktas raming tulok parisan paingon sa court. Nagkaduol mi kay nagkasaba na ang sound system maong nagkalisod mi og dungog samtang gaistoryahanay. Kinahanglan na nga magdikit maayo og mo istorya para lang yun magdungog.
Medyo nahilom na si Echo ato ug usahay mapansin ako nga gatan-aw ra na siya sa kuha. Nangutaan ako niya kung naabay problema pero ingon siya nga wala daw. Dito mi nagpundo sa may stage kay para mapalikodan mi sa mga box ug dili ra kaayo sa bagyo. Giingnan ko ni Echo nga na daw siya napansin. Una kay puzzled ko siyang gusto na ipasabot. Pero kadugayan kay nangutaan na rin na siya kung nauyaban na ako si Charlie. Giingnan na po na ako siya nga wala. Nangutaan na siya kung nauyab daw na ako sa una. Niingon rapod ko nga wala po. Hangtod sa niingon na siya nga tanaw daw niya kay nagkagusto daw si Charlie sa kuha. Lalaki pa daw siya o kabalo siya sa lihok ni Charlie. Nasabtan daw niya nga na daw feelings na ginatago si Charlie para nako. Wala ko nag-expect ato kay Echo. As in wala yun. Pero parihan ako, naniid po dahil siya. O gi-heart to heart talk niya. Ipangutan ako niya kung naba ko'y pagbati kay Charlie. O for the first time, nahimo kong honest sa kong feelings nga dugay ra na akong gidaladala. Si Echo ang unang nakabalo. Dili ko kalimot. Dili na ko siya pwedeng ilaron sama sa mga classmates dati or sama sa kong barkada nga nasa palibot. BS Psychology sa Echo. Gestures pa lang nako mabasa na niya. Tanang reaksyon nako nahibalaan na niya ang meaning. Naingon na siya nga okay lang daw siya. Wala daw ko'y dapat problemahon. Na pwede lang daw gihapon ming mahimong friends just like before. O safety po daw ako ang sekreto siya. Sa mo to nga pag sweet music ana, kay nanayaw lang gihapon may sa tunga. O close lang gihapon min duha. O gato na time, kay nakahagyod ko kay Echo. Kanabitaw nga, gibutang yun nako akong ulo siyang dughan ug akong mga kamot kay nagkumbayot siyang liog ug gihapong mga kamot kay naa sa akong likod. Wala na nayaw silang Juliet. Ambot og ngano to. Nara sila sa daplin nga nagistorya ni Charlie. Silang Lima og Alpha kay kauban na mo dito sa may tunga. Nahuman to siya nga gabi una nga dili uyab ang nadungag sa kong listahan, kundi trusted friend. Gipanghatod gihapon Manila pauli sa balay. Taas pod among gigahi na oras usa sila ng lakaw kay mo balik na po ligimi sa eskwelahan inig kaugma. War gihapon dalhan ni Echo iyang motor o gabaktas gihapon sila pabalik. Nagyud ko napansin kay Charlie o kay Juliet ato kay murag dili na sila tantong sweet pareha sa naging adlaw. Mura ba og naanay gap gamay. Di pagpadulong og tulog na, si Lima ang nagsigog istorya about kay Alpha. Kaming duha ni Juliet kay hilom ra o gapaminaw ra niya. Humukon sa nag-ilong sa Lima kay sila naman dayo ni Alpha. Iyaharayod na ng istorya kay paminaw guro niya kay naa pa siya sa Cloud9. Sa moto nga pag-ugma kay nang biyahe namin pabalik sa city. Isa ra di ay may boarding house ani nila. Gidala mi og mga pagkaon. Nampo hinooy ref og freezer ang tag-iya sa mong gipuyan maong pwede ra makigamit. Balik na sa normal among adlaw kay nahuman naman ang tanang lipay-lipay. Pero, gistorya ko ana ni Juliet kadugay about kay Charlie. Samtang wala ato sa Lima. Nangutana si Juliet nga nagkauyab mo gagi. Nasya ko slide kay nganong nakapangutana siya ato. Nito bagpod ko nga wala. Yung si Juliet, pero nanguyab siya agi nimo. Tanaw ryod kay na siya sa akuan na mura ba ginabasa akong reaksyon sa iyang pangutana. Nito bagpod ko nga wala pod. Ang ano di ay, nakapangutana ligi ka na. Nito bag si Juliet, dili manggod, pamina mo gud nako kay sa imo siya nagkagusto. Dayon ni katawar ako. Basta kay nakatawa yun ko. Pero pagtanaw na kog balik kay Juliet kay seryoso yun siya. Maong nangutana ko niya, nganong nakaingon man ka na daw. Nito bag si Juliet, na-feel lang na ako. Kanabitang nakita yun na ako. Nangutana ko kung unsay nakita niya. Pero bisan man pod ako nakaramdam pod ko kan Charlie. Pero abi lang nako og paminaro to nako ba. Basin assuming lang ko ba sa kong side. Pero hasta man pod ay si Juliet ug Echo kay mao pod ilahang nakita. Ayon si Juliet,
Di ba katong nag-do-it man duha? Halata naman kaayo nga naay gusto si Charlie ni mo. Nitubag ko nga, gi-feel rato niya ang kanta siguro eh. Nitubag si Juliet, nga dili oy, hanayot. Kaya ato pong pagsayaw ninyong duha ni Echo pag sweet music, makita man ako sa tinanawa niya nga nagiselos siya god. Nitubag ko nga, di ba busy man bi ang mga tong istorya? Nitubag si Juliet, oo. Pero maklaro maguna ko nga giselos siya. Nausab man gani iyang vibes sa to. Nikalit lang siya og kaon sa baoy, kanang magmugtok ba. Nitubag ko nga, abi na kog okay man duha. Nitubag siya nga, abi pod gani na ako. Pero ma-feel man ako nga dili ako yang gusto. Basta sa imo halig ito siya nagkagusto. Siguro gitago lang niya kay barkada mo. Nitubag ko nga, ambot bitaw, binarkadara manggod amo ang tratuhay. Wa man mi gahatag og mali siya god. Best actress na yun ko. Sa kong utok, kay giaway na nako kung kaugalingon, kay burit kaayo ug wa gahatag og mali siya. Nga perti man gani na akong ibuga kay Charlie. Naningutan na si Juliet, nga ikaw, wa ka nagkagusto niya. Mao na gilagin eh. Nganong naabot yun sa moang duha ni Charlie ang isyo. Nitubag ko nga, ang dagway ato. Nitubag si Juliet, gwapo man si Charlie. Gentleman pod, wa ka ka-crush niya. Gustohon man ako mutugan kay Juliet pero gipugnga na lang nako akong kaugalingon. Lisod naman god og basin niya naa sila'y contact ni Charlie. Basin mabulabog na hinunog sa mot. Tama na tong kay Echo rako nitugan. Nitubag ko nga, barkada ragyod akong tanaw niya. Nitubag si Juliet, aw, basin day pohon, asay mo siya manguyab. Sugton kahani mo. Nikatawar ako og niingon nga imposible. Nitubag si Juliet, basin di ay. Bitaw, mosuporta raman ko. Bagay man pod mo. Ato ganing pagkanta ninyong duha, mora yun mag-uyab. Gikilig gani kay ko. Sa moto nga daghan pa yun nga giistorya si Juliet. Nalahi naman hinoon ang dagan kay kami naman noon ni Charlie ang giparis nilang Echo. Kabuing bitaw. Nagpadayon namang contact ni Echo as friends. Na napod ko'y number niya og friends na pod mi sa Facebook. Magtawagay pod mi usahay kung pareho ming bakante. Istorya ragod about sa kinabuhi. Nagbalik po di ay sila atong iyahang ex nga common friends namo kay SSG Federated President lagi namo dati. Niagira na mga bulan hantod na human ang second sem. Niuli rapod ko dayon sa mua. Graduation po ito ni Charlie, unya agahanda na sila ha. Siyempre present ming mga barkada niya. Pagpangato na mo sila ha, mura po mig mga tagbalay kay perte man namong sa muka. Bisan wala pa gani naluto ang lechon, tuan na mig atang o gatambay sa may payag nila. Naman po nooy video kihan. Mao na yun na ang hilig sa mua basta na ay mga okasyon. Dali ragyod kaayo makaarkila og machine. Ang uban na namo mga barkada ang among gipakanta kay mga mukaunay pudto sila og maikot. Nakitaan man ako na nga nagkabisi ang mga isuon na babae ni Charlie, maong giagni po nako akong kauban na bae na manabang lagi mi. Diyon na ay wa pa di ay na-slice nga watermelon ato. Maong ako'y nagpresentar nga mo slice na lang dito sa kusina. Ingon pa sila na basin masamad unya ako, maong gitawag nila na si Charlie o gipatabangan ko. Ningon pa na si Charlie nga siya na lang lagi daw. Nitubag pud ko nga, hay, ako na lang, kaya man ako. Tubag pud si Charlie nga, basin masamad lagi ka. Nitubag ko nga, dili lagi. Unsa ko, libat mo gamit og kutsilyo kay masamad pa. Tubag siya nga, ako na lang lagi. Nitubag pud ko nga, basin pangito nimo pag-slice ba. Lain unya kayo tanawon. Tubag pud si Charlie nga, di lagi na. Sa mga to nga gipadaplin yun ko niya o gikuha ang kutsilyo og melon kay siyara gyud lagi daw.
Pagduot pa lang niya sa kutsilyo kay nabuak bitaw na largo. Ngas in wa gyud na mao ang grano. Moto ako siyang giingnan nga, tanawa raw. Mo na kay akohon manggod. Tubag pud siya nga, ay sos, makaon man gihapon na. Tubag ko nga, makaon lagi pero pangit tan-awon sa plating. Ana pud siya nga, kadaghan pug artean na niya moro man gihapon ang huruta. Ana ko nga, nindot man po ng presentable pod. Ako na lang be. Tubag si Charlie nga, ako ra lagi. Ana pud ko nga, taro nga naghiwa-hiwa ha, kanang pareho og size halos. Ana si Charlie, nga isos, kaarte gyud ba? Samtang gislay si Charlie, ug ako kay samok gihapon kaayo sigig mando niya. Dayon niabot nagkalit niya ang ate sa kusina. Nakadungog pud guro nga samok kaayo mi didtong Charlie. Nangutana siya kung okay ra ba daw mi. Nitubag ra pud ko nga okay ra man te. Ingon niya ang ate nga abi daw niyag nag-away mi. Nitubag pud ko nga si Charlie manggote. Ako hon unya pangit dayo gage. Ana si Charlie. Sos, pwede ra magunagod. Perfectionist ra pud kay ka. Moro man ang huruta. Nitubag ko nga, di ko perfectionist. Ako lang kay para nindot na ini-serve. Di parihaan ng for compliance lang ba na basta kay nahiwa lang siya. Hingon si Charlie, kaarte yun lagi ba? Nagkatawa ra dyan na iyang ate nga naminaw sa mua. Hingon iyang ate, nga sagdahay na lang na day. Kita-kita ra bitaw mangaon. Isumpay po si Charlie nga, maog yun. Kita ra gani ninyo mangaon unya daghan pa gyud ang arte. Tubag iyang ate nga, dalian na lang na ninyo kay mangaon na hapit. Ayaw na mo paglalis. Dayon nilakaw na iyang ate pero tadtaod lang kay naabot na si Alpha. Nangutana si Alpha, nag-aaway na pud mundo ha? Nagkatawaran na si Alpha nga naminaw namo kay gisubay na pud namo siya ha amuhang gilalisa ni Charlie. Ingon si Alpha, nga ayaw pagod mo pagduol. Mura mo iring o giro. Wa gyoy kalinaw ninyo ba? Nahuman ra gyud ni Charlie og slice ang melon na gilamo-lamora. Way ayong sukod basta kay nahiwa ra. Wa kay lag uniform size. Giserve na namo og naluto na pud ang lechon maong nangaon ra pud midayon. Feel at home maraming tanan. Nabtan pa may gabi didto sila ha. O sa amin ang uli. Sa motong milabay ang mga pila ka adlaw og panahon, pagbakasyon na mo, nakadesisyon kong mo-transfer sa local college sa mulungsod. Nag-shift og kog laing kurso. Nawalaan bangud kog interest sa previous course nako. Gilayuan na pud ko sa syudad. Doon na lang ang ulian pero kailangan gihapon nako nga mag-boarding house para kada weekend na lang ko mouli or bisan binula na lang. Pero dili na kaayod ako og gastong pamasahe, inig mouli ko kay duol naman lang. Nipugong paatos ako sila Juliet og Lima pero mao namang gyud ako ang gusto. Gikuha na lang nako ko mga gamit sa boarding house sa syudad o gibalhin sa kong bag-o nga boarding house sa may lungsod. Nakabalo ako mga barkada ato. Uya pa day gihapon si Lima og si Alpha. Si Charlie og Juliet kay friends lang gihapon. O kaming Echo kay friends rapod. Usahay ra magka-chat or text. Si Charlie kay nagsugod na og work pero si Alpha kay wala. Wa pay interest nga mo trabaho. Then isa ka buntag ana, busy kog panlaba. Og kalit lang nga niusig ang among iro. Nadunggan ako nga naay nangayo sa tubangan sa balay. Dayon miingon akong mama nga, "Oy Charlie, naligi ka?" Ipangbadlong na sa kumama ang mga ero kay wa man gihapon ni Honong og usig. Samtang ako kay naminaw ra og padayong nanlaba dito. Sa kong utok, unsa kaya'y tuyo sa tawo nga buntag sayo palanggani, nasaag naman sa balay. Yung si Charlie nga, mayong buntag de, nasi Shara, nalang unta ko'y tuyo niya. Sa moto nga nahunong ko galit pagkadungog na ako sa kungalan. Ako day ang tuyo niya. Liraw na dayo na ako ang mata. Ngano ka? Ngun si mama, o naaman, naa sa balon kinanlaba.
tuyo ka lang dito. Sumoto nga ni tuyok na si Charlie padto sa kuha. Galingkod ko sa bangketo samtang gatubang sa palanggana nga sa bunanan pa nga mga labunon. Gilingin ako na siya og nitaas akong kilay. Wala na ko ni tingog kay masabtan naman sa tinanawan nako nga nangutanan ako kung unsay tuyo niya. Dahil ningisi na siya. Ngisi na klarong naay pangayoon na pabor. Niyan si Charlie sa kuha nga, ikaw dala sa padula sa basketball ba? Pakyut-kyut pa na siya og nitando kay nanghangyo lagi. Nitubag ko nga dili ko Dakong balibad na ko niya. Kabuing ra. Ako pa yung gituyuan nga modala sa padula. Wa siya nalipong. Pero nihangyo si Charlie sa kuha nga ako jud ang padalhon sa padula. Nilingkod na siya sa may balon. Bali among balon kay gifailan man og hollow blocks para dili delikado sa mga bata. Pero nito bagpud ko nga dili lagi jud ko. Pero sige jog pamugo si Charlie nako. Ihang dagway bitaw kay pinabuutan kaayo nga mura gyud og dili sungugan nga dako. Hanian ako niya nga di gani ko. Maawayan ko sa mga players. Tabag si Charlie nga, di man ka awayon, maghimo man mo roll sa lamisa. Kung kinsay mangaway, i-pull out ang team. Tubag ko nga, pangitag lain dito, panuhol og lain. Ana si Charlie, nga ikaw lang gani kay duol ra ka. Tubag ko nga, unyag na ako sa lamisa, dili ko ka-cheer. Nitubag siya nga, mo cheer pa day ka? Ay nag-cheer-cheer Tubag ko nga, basta dili ko. Ana si Charlie, nga sugot na ligi, timbaan man takao. Gikuha na niya ang timba nga nagbitay sa balon og nagtimba gyud og tubig. Human gipundo didto sa mga bakante nga balde. Ako siyang giingnan nga pagpuyo daw dira kay dili lagi ko. Tana si Charlie, ikaw na lang lagi, timbaan taka taman mahuman na imuhang labhonon karon. Ako siyang giingnan nga ingnag pagpuyo lagi dira. Mamugos di ay. Hana si Charlie, nga pakipot man pod kayo kay. Ingnag sugot na gani. Tanawa ra. Plastic yun kayo Mura og ito'y kay naamay tuyo. Day nadunggan mi sa silingan nga niagi sa balon na mao mamuntapi. Nakitaan po niya si Charlie nga mo'y nagtimba og tubig. Ingon siya nga, sayuha ba nimo nangagad Charlie? Hayag pa man kayo. Nitubag si Charlie nga, maayo ning sayo ante, para dakog agi. Ako agi siyang gipiksan og mga bula sa sabon. Dali rapod kay siya nakapanagang og nagtabon sa iyang noo. Grabe rang katawa ni Charlie og ni Ante. Ngon pa yun si Ante nga, sugta na ligi na siya ra. Ay na padugay-dugaya. Dayon nilakaw na din si Ante padaritso silahang balay. Diningon si Charlie sa kuha, nga awa, sugot na ligi dayon. Nitubag ko nga, ahaka, maisyo ta ng kalakihan ni mo ba? Ang imuhang gipamugos dirag nangita pakaglain didto nga modawat anay imong pabor. Nasulbad noon ta nang problema nimo. Tubag si Charlie, kabalo man ko musugot ra ka madugay, maong ayaw na dugaya dira. Tubag ko nga, gahe yun kag alimpata ka no. Nitando ra na si Charlie og niingon nga, dili jud ko mouli kung dili ka musugot. Tubag ko nga, daghan kog trabahoon og magsugod ng klase. Hana si Charlie, nga kada weekend raman sa gabi ang dula. Wala pa kay night shift ana na klase. Muli man ka ana diri ba? Tubag ko nga, di ko magulian perme kay gasto og pamasahe. Din tubag siya nga, sakay na lang kanako inig padulong og pauli. Tubag ko nga, hadlok ay ka mag-drive Itubag po si Charlie nga maghinay-hinay lang gud ko. Nagid siya itubag kada rason ako. Wag yo'y planong undangan ko. Maong naghuna-huna na lang ko pwede nga marason para di nako dawaton ang trabaho sa lamesa. Ako siyang giingnan nga kapoy gihakot sa sound system.
Si Charlie nga tabangan daw ko nila ni Alpha. Ako siyang giingnan nga mamroblema ko paghatag schedules. Tubag si Charlie nga ako'y hatod perme or kuyog bakata. Daghan gyud siyang tubag para lang gyud dawaton nako ang mahimo nga comedy. Taod-taod lang kaniadto na pud na si mama sa balon. Nangutana siya kung naunsa daw mi. Nitubag ko nga kining akong kailamay ing nagdili ko pasali sa lamesa nga magpa-basketball. Mamugos siya. Tubag si Charlie nga, wala magud akong counselor sante. Si Cheryl lang unta kay duol lang. Sa moto nga nag-istorya pod si Charlie ug akong mama about ato. Pag umanog istorya nila, ningon na akong mama nga, ikaw Shera og kaya nimo. Dahil nilakaw na si mama. Ug akong giinan si Charlie, nga hasol-hasolon ra gyud ko nimo no. Gapuyo ra ko daring malinawon, hatagan gyud ko nimo og trabahon. Tubag si Charlie, nga hawod man pud ka, isog man pud ka. Sa moto nga sige jug hangyo si Charlie sa kuha, unya sige pud kog balibad niya. Unya siya kay modula di ay, unya ako kay hatagan ko niya bugat na responsibilidad. Pero ni pasalig pod si Charlie nako, nga inig before og after niya modula, kay tabangan ko niya. Og niingon pa yun siya, nga kumusugot daw ko, mga ligo daw may swimming pool inig human sa araw ng barangay. Siya daw ang bahala sa foods o cottage. Sa moto, nga naaramanday ng nindot nga offer. Gidugay-dugay pa. Basta laag na ganay sugutan, sugot kayo eh. Nangutana din ko niya nga unsa nga foods. Then perting katawan niya. Ingon siya, nga kaabtik ba? Kabalo pa kong maora di ay nay makapasugot nimo, hagbay ra dapat ko nang giingon. Maotong, misugot na lang ko sa iyang hangyo sa kuha. Dali ra magud ko kay istorya kung naay maayo nga offer. Gipanindigan gyud ni Charlie na siya mo timba og tubig, taman mahuman ko og panlaba. Daningon si Charlie, nga basin ganahan pa ka manlaba, napay daghan dito sa balay. Gisipatan dyan ako siya. Ngayon si Charlie, nga joke roy. Sa moto nga nilakaw na siya og pag-ugma gyud kay gihatod niya ang scorebook sa balay. Kay wala pa man nagsugod ang klase, nakatabang pa kog pang tapot og posters para sa basketball. Tulo may kamotoran kauban si Alpha ug among ubang barkada. Dala na lang pud to laglaag. Daghan ang nag-submit nga mga team. Apil na ang team nilang Echo. Nakahimo pud ko og rules sa lamesa. Kauban pud ay nako si Alpha nga nagdala sa padula kay nabiki lagi iyang tiil og dili pa siya kadula ato na time. Tulo mi sa lamisa ato para sa scorer, announcer ug timer. Ug napoy tulo ka referee. Istrikto ko nga nagdala sa padula gikan sa entrance fees, proper uniforms, sapatos, mga behavior sulod sa court, giapil nako tanan sa rules. Dito nako mas na-expose sa mga lalaki. Mas nidaghan akong admirer na gikan sa laing barangay. Pero natingala ko kay Charlie nga namura naman hinuon og gwardiya nako. Kung na gani nay players nga modul sa lamisa, kay modul po day na siya og maminaw. Og napoy mangayo og number kanang muingon na para daw makapangutana kung naba sa lay schedule. Ningon po siya nga ihang number lang ipahatag para siya nalay mo contact sa mga captain ball sa mga team. Ingnan pa yun niya ang mangayo na. Wala daw ko'y load og dili lang gihapon daw ko ka-reply sa mga pangutana. Usahay irason po niya na wala daw ko'y signal sa mga. Mong di daw unya dayon ko ka-update. Sa moto, nga nay one time nga gihatagan mi ni Echo og soft drinks sa lamesa. Gitagsahan ming tulo ato sa akong mga kauban. Taod-taod kay naabot na si Charlie. Deningon si Charlie nga, asa ang kay Shera ani? Gitudlo po ni Alpha ang kong botilya. Iyahaman dayon ka nang gikuha o giinom na gamit yod ako ang straw. Ako agi siyang gihapak og ballpen iyahang ka mo. Ako siyang gingnan. Ngahoy, libre baya na ni Echo sa mua. Tubag si Charlie,
nga palitan lang tika. Ako siyang giingnan og nagpalit na lang day kag imuha dito. Tubag si Charlie nga uhaw na gud kayo. Palitan ra tika. Anak ko nga, hinatag na lang gani isa ko ikaw pa yoy ninom. Niingon ra si Charlie nga palitan ra lagi ko niya. Huwag yoy botoy. Nilakaw gyud siya paingon sa tindahan og nagpalit og bagong soft drink. Suman gihatag sa ko. Buingon yun. Then pagsugod na sa klase ana, niadto na ko sa lungsod og sa boarding house na ko gatulugan. Usa day ko nilakaw sa mua, gipangayo ni Charlie akong number kay para ligi daw makontak ko niya og biyernes na para dungan naming manguli. Gihatag ra pud nako. Dugay raming barkada pero wa mi number duha. Kuyaw pa kaayo og unang gisend na message sa kuha. Ingon siya sa text niya, "Last night while I was on my bed, napatingala ako sa langit. Ang daming bituin, ang liwanag ng buwan. Then suddenly, I noticed, Lord, asa na amo ang ato? GM, Mayong Buntag." Nagkatawa yun ko. Wa yun ko nakalimot anang forward text niya ba. Kapila ba yun na ako nabasaha og mabawra kay kog kalipay kay miagik-ik man kog ako ara. Na-reply pod kog huyo. Tubag siya nga, badya, kinsa pa man di ay laing mag-text nimo. Sa badya pala nga line, kailan akong kinsa siya. Hilig ka siya mo gamit ana nga expression. Ako siyang giingnan nga pagpaila po lagi. Malay ba na ako wrong number lang? Hana si Charlie, nga dagan siguro kay kagyatagan og number no, kay magduda pa mang yun kag lain ang nag-text. Hana ko nga, hahay nimo. Basin gani wrong sent lang. Bahala ka diray. Ing ato mi nagsugod sa text. Lalis lang gihapon. Sa moto nga sa unang biyernes na sa hapon, ni text na siya nga hulaton ko niya sa ubos sa boarding house kay naa may computer shop po dito. Nadugay pagyud ko nga nakagawa sa eskwelahan nato. Pag-abot na ako sa boarding house, nakita na ko iyahang motor sa ubos. Nisaka pud ko dayon sa kwarto og nag-ilis og prepare pod og ubang gamit na dalhonon pa uli. Pagka-ready na kay giadto na nako siya sulod sa shop. Dali ra pod kay na siyang nitindog ug nanggawas may paingon siyang motor. Ingon pa siya nga, "Hay, kalangayan na lang gid ba?" Mogi ingon niya samtang gataod siyang helmet unya gitunol ang isa sa kuha. Wala na ko dawata og nakapanghinawak na lang ko nga nagtan-aw niya. Siyang giingnan, gisugo takag pasundo nako. Og excuse me Mr. SK Chairman. Basi nakalimot lang ka nga ikaw ni hangyo nga modala ko sa padula og ikaw ni presentar nga mosundo nako kada manguli. Nagkatawaran na siya. Lipay kaayo ko masuko or muhatag kog argumento niya. Ingon si Charlie, nga joke lang gani, mag-strong man dayon. Anak ko nga, pagklaro, kay basin ganahan kag ipadala na lang og lain. Sugot ra kaayo ko. Hana siya nga, mo na siya, maninood dayon, di madalag komedya. Ginatunol gihapon niya ang helmet ug ako na lang pong gidawat. Ingon ko nga, tarong ako. Abi na kog kulang kag isa ka dukol para makahinomdom. Tubag si Charlie nga, sadista pod kaayo ka. Sa motong gisuotan ako ang helmet ug ipa-under po niya ang motor. Unya akong backpack kay ako amang gikabiba sa tubangan para unta mapatunga sa mundwa. Pero niingon si Charlie nga, taro nga daw na pagsuot imong bagbe. Hana ko nga, ana lang day na. Tubag siya nga, kadaghag arte juday. Labyog lagi kaayo. Lain kay mag-drive. Layo kay ka. Masaray tang makaagitag libaong. Dili manggudpod sementado ang tanang dalan paingon sa mua. Napayubang lugar na murag sungkaan. Nitanaw pa ko niya. Human ako na lang gibalhin akong bag sa likod ug nanakay na may sa motor. Ako siyang giingnan, pag hinay-hinay lang og drive ha. Di pa ko ready mamapa og balas.
Nitubag si Charlie nga, ayaw po pagunahunawing wakay salig si mong driver. Nitubag ra ko nga, bantay bitaw. Diyan sa paglarga na namo, ako nga nasa likod kay gikilig nagmaayo. Wala ko nag-expect daw nga makaangkas ko sa motor sa kong crush. Kay kung naamang gud may laag, kay permi ko kay Alpha mo sabay. Taod-taod kay ni minor na siya og naa siya gistorya. Pero di kay may magdungog kay hangin og naapod may suot na helmet. Ingon si Charlie, nga panggunit og tarong ba. Wala mo gud ko nang gunit niya kay nasa strap sa backpack ako ang mga kamot. Sa moto, nga ni gunit na lang pud ko si hanghawa. Pwede mangandoy gamay. Gi-check pa na ako yung side mirror kung makita ba ko niya. Pagtanaw na ako nga dili, usa pa ko ni smile. Si Charlie ang lalaki na walay sweet bones. Sa bagay, ngano pud bitaw og mag-sweet siya nako nga dili man mi uyab. Nagpadayon tong ing ato mong setup doha. Kada Biyernes sa hapon kay dungan ming manguli, unya kadto Lunes sa buntag kay dungan pud ming manglakaw sa mua. Wag yun nagdugay kay nahimo ng issue sa mong dapit nga uyab ming duhang Charlie. Bisan gani ubang players kay mangutana pod kung uyab ba nako o si chairman. Napadyoy kasaan na nga nagpalit lang ko sindahan ba. Unya ni kalit na nagpangutana ang isa ka silingan namo nga kung uyab ba mi ni Charlie. Nitubag pod ko nga dili oy. Nitubag pod si auntie nga, ingon ni Alpha day, uyab daw mo. Nabuing gini si Alpha. Siya pa yun ay ang source sa chismis. Nitubag pod ko nga, dili auntie ay, pasagad ra gining chismis si Alpha, di man mi uyab. Kay permi lagi daw minilang makitaan nga sige og kuyo. Ay ingon pod siya, nga bagay lagi daw mi ni Charlie. Pero akong ginan si ante, nga naay laing uyab si Charlie. O day success. Si ante na ibahalag pakalat ato nga naay laing uyab si Charlie og dili ako. Pero medyo sakit biya pod sa thoughts nako kung naaman gali laing uyab si Charlie. Gapadayon ra pod gihapon among padula o gahapit na mahuman. Nakuha na ang best 4 o gapil ang team gihapon nilang Echo og Charlie. Pero nihinay na ang team nilang Charlie kaya wala man kaapil og dula si Alpha na ilahang point guard. Dili yun sayon ang magdala sa lamesa. Kinahanglan ang real-time na record sa score, violations, remaining time og shot clock. Si Charlie kay makita yun na ako nakapoy na kaayo pero focus gihapon kayo sa dula. Hilig yun kayo siya basketball. Nahuman mong padula nga naka first place ra silang Charlie. Dahil ako ang naghipo sa scorebook. Pagkagabian na kay naay pa disco, ako ang nagbantay sa entrance, tigdawat sa entrance fee. Isa po namo ka amigo ang tigtatak sa kamot. Nag-request po may security ato sa detachment, maong na mga CVO, CAFGO, o mga army sa sulod o palibot sa diskohan. Ang isa ka sundalo kay naa naglingkod sa kong tapad dito sa entrance. Gistorya po mi ato. Taod-taod lang kay nainidool na ako na amigo kay ipatawag daw ko ni Charlie og papulihan sa daw ko sa lamesa. Gingnan na po na ako nga painan si Charlie na ang barko ang modool sa pantalan. Nagkatawa ra nga naminaw ang sundalo nga si Sir Rastaya. Pila ra ka minutes ni balik na po akong amigo kay padtuon na ligi daw ko sa stage kay importante daw kayo. Nagyaw-yaw jud ko nga naglakaw paingon sa stage. Bisan kanus ayud no, kay papresyo jud ni permi si Charlie. Mao na gani ang naituyo, ako pa yun ang padulon. Hangtod naabot ko sa stage o nang hinawa ko sa atubangan niya. Ako siyang gingnan nga papresyo jud ka permi no. Niingon si Charlie nga, lingkod sa adreo. Nitubag ko nga, unsay tuyo nimo? Iingon na dayon kay mo balik ko dito. Tubag si Charlie, nga lingkod sa lagidere. Nitubag ko nga kahasol jud. Hana si Charlie, unsa may dalian nimo og balik dito? Nitaas yun akong kilay nga murabag na meaning iyahang gingon. Lahi gyud iyahang pagkaistorya. Ako siyang gingnan, ikaw ang unsay tuyo nimo ug nganong gilangan pa ko nimo dere.
Nikalit bitaw na og ilis ang music sa suite. Unya asaba na kayo. Nagkatibuwaag na ang naa sa tunga sa court ug nag-iyahay og padaplin. Day nikalit lagingon si Charlie nga, tara, manayaw ta. Itindog na si Charlie human gigunitan akong kamot o giguyod ko niya panaog sa stage. Wala nako kariak og nisunod rapod ko paadto sa tunga. Ikuha niya na ako ang kamot o gibutang siyang abaga. Human ihang kamot kay gibutang sa kong hawak. Murag yun og nabalot sa kakulba ako ang tibuok nga pagkatao ato. Wa gyud ko kapangandam na mag-ato day siya atong gabihuna. Init kaayo akong nawong nga murag nangurog ako ang kamot. Namura ko kaihion. Nga nahadlok nga nalipay basta kay dili na ko ma-explain akong feelings kay nagsagol na tanan. Nangandoy man ko ato nga makasayaw na ko si Charlie. As in dugay na yun. Sukad pa pag high school pa lang na ako. Murag 7 years yun kong naghulat ato nga time. Nga ma-feel bitaw na ako ug mapansin ko niya nga dili lang basta barkada kundili special nga babae ba. Na dili lang kay pansinon ko niya para sungugon kung dili as babae na iyahang magustuhan bitaw. Si Charlie na yun akong crush sukad pagkabata pa. Pero ato nga time, naayod siya sa akong tubangan. Ug siya na yun mismo ang nagpakita og motibo sa kuha. Murag yun og nahunong tanan sa akong palibot ug nagtanaw ra ko siyang nawong. Ug siya pod kinagtanaw sa kuha. Ang gwapo yun kaayos niya. Pagkatunga na sa music, gikalit ko ana niya og bira pa doon. Human, ni honghong siya sa kuha. Og I love you. Wala ko kariak. Wa gyud pud ko nanulak. Wala ko'y gusto buhaton kung dili pasagdahan ang nahitabo. Ug kung pwede unta ka ng dili na mahuman bitaw. Ay gata ba? Nakalimot yun ko sa mga chismosa sa palibot ug sa unsa pang istorya sa laing tao. Basta kay sangko sa langit akong kalipay nga nadungog na ko gikan kay Charlie. Nga love pod ko niya. Dili joke kun dili tinuod nga feelings niya.